sales agent nga single mother nangangkon nga gilugo sa usa ka langyaw nga taga Kenya nga iyang naila-ila sulod sa mall. Bunog ang gwardya sa usa ka ospital human midbadlong sa usa ka lalaking gisapot. Police station sa Dakbayan sa Subo adunay kota sa pag-serve og duha ka search warrants matag buwan. Eskwelahan sa Talisay City ipabalhin human maligiri og duha ka dagkong bato. Traffic sa habagatang Sugbo nagbugna sa ikaduhang adlaw sa pagpamutol sa gabok nga kasya sa Naga. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanitibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 6 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Padayon nga nabara ang mga sakyanan sa kadalanan sa ikaduhang adlaw nga pagpamutol sa mga gabok nga kasya sa Dakbayan sa Naga. Giauhag ang mga sumasakay nga musayo sa di pa ang alas 9 sa buntag aron di matanggong sa traffic. Jinky Bargio, Sugin Limi. Way uso ang holiday alang sa mga kawani sa DPWH 2nd Engineering District tungod kay padayon ng ilang pagpamutol sa mga punuan sa akasya diha sa syudad sa Naga. Sama kagahapon, alas 9 sa buntag isugdan sa taga DPWH ug sa mga pulis ang pagsira sa dan sa barangay Tinaan sa syudad sa Naga nga nakamugna og taas nga linya sa nabara nga mga sakyanan. Bisan og gibaha sa mga reklamo, hugot ang baruganan sa DPWH 2nd Engineering District nga padayon gihapon ng ilang pagputol sa mga punuan sa buntag. Apan wa nila isalikway ang posibilidad nga mahitabo sab ang pagpamutol sa gabii. Mapwede man sa gabii pero wa may mga kanang mga equipment bitaw mga sugaan na. Pero disip kung mao gyapon problema ang mga tao mo kuha pud og kuan sa kanang mga sanga nga maputol, the same thing will happen. Malangan yun, may. Kung mahimo, DPWH is capable of doing that, sigurado kayo. Kay atong police, andam, atong barangay, andam. Kaganiha, milana tugos sa kaoras ug 20 minutos nga natanggong ang mga motorista ug pasahero. Ang langyaw nga si Patrick Hayes, usa lang sa mga nag-antos ug baktas. So one small inconvenience, not make up for a great big inconvenience. Well, the road's getting it a lot better now than when I first come. Apan kung nahasol ang kadaghanan, ang mga habal-habal drivers nalipay kay maoy nakabenepisyo sa sitwasyon. Nakakwarta mi ma'am tungod ng aning gigayunawa. Salamat sa mga nakakwarta mi aning inyong gi-operation dire. Kining usa ka grupo sa kababayen-an nag-iyahay sa pagbitbit og sako ug sundang abtik nga nanguha sa pinutol nga mga sanga sa akasya. Apan ang DPWH wa kauyon ini. Okay raman sila ma'am. Wala may kaso nila kumuha mi kay mga gagmay man magkuha. Supposed to be daily gyud ha. Ato na turn over sa DNR. Inventaryohon pa na kada trunk puno nga atong naputol. Dugang pulis ang ilang ibutang sa area aron maoy magbantay sa palibot. Sa kapulisan, andam ang gini mo tugon anang mga problema no kaya man namo kuan ang peace and order amo nang ipatupad ron kana imong gingon nga sa gabi pero murag dili siguro kay magdali man sad mi. Pero unsa man hasol ni para sa imo ilang ibuhat? Okay lang basta safety lang. Ugma laing hugna na sab sa pagpamutol ang himuon, busa auhag sa tanang sumasakay nga magsayo og biya sa balay aron di matanggong sa kadalanan. Jinky Bargio, News 5. Niyay gipadang text message gikan sa DNR7 update sa pagpamutol sa mga kahoy sa Dakbayan sa Naga. Inay nga ugma sa buntag mamutol ang taga DPWH. Muresume sila sa pagpamutol ugma sa alas 9 sa gabi hangtod na sa alas 3 sa kadlawon sa adlawng Biyernes. Kini aron di makabalda sa trapiko sa habagatang Sugbo, diin daghan ang nagbagulbol. Mangayo og assistance ang DNR sa Veco atol sa pagputol sa Akasya number 130 atol sa bag-ong schedule.
Samtang humanput lang ang unang hugna sa mga kahoy kagahapon sa buntag, subling gibisita sa environmentalist priest nga si Father Robert Reyes ang barangay Tinaan. Gihulagway nini nga makagaba ang gibuhat sa pagputol sa mga kahoy. Ryan Sorote, Suginlimi. It's not about road widening, it's all about money. Shame on you! Makagaba matod ni environmentalist priest Father Robert Reyes ang pagputol sa mga century-old nga akasya sa dakbayan sa Naga nga gisugdan kagahapon sa buntag. Way konsensya matod pa silang Governor Junjun Davide ug ang mga mayor sa Naga, San Fernando ug Carcar tungod sa ilang pagtugot nga putlon ang maong mga punuan. Matod ni Father Reyes, may nungdanon sa kalikupan ug sa kaagis sa mga dapit ang makaraang kahoy. Angay kunong amumahon aron maayo ang nagkasakit nga mga kahoy ug di angay putlon kay mahimo pa kini nga maluwas. Pag nagkasakit sila tumanda, hindi natin sila papatayin. We take care of them. That's how we show love. And sabi nga ni Gandhi, the way we treat our forests is a mirror reflection of the way we treat others and ourselves. Dugang ni ini nga ang nahitabo sa mga kahoy refleksyon sa pagpasagad sa katawan sa mga kahoy. Giulagway sab sa pari ang DPWH, DENR, mga LGUs ug bisan si Presidente Noynoy Aquino nga nabutas sa kamahinungdanon sa mga century-old trees. Kwarta matud pa ang hinungdan nga nung gidali-dali ang pagpaputol sa mga kahoy aron makuha sa mga hintundan ang ilang bayad alang sa road widening project. It's all about money. It's not about road widening. It's all about money. Shame on you! Mihangyo si Reyes sa mga namutol nga pamation ang ilang konsensya. Gisaka sa ni Father Reyes ang usa sa mga ikatakdang putlon nga akasya. Iya kining gibutangan og tarpaulin di nakalatid ang iyang panawagan. All over the Philippines, we're stopping the carnage, the massacre of trees. Ryan Sorote, News 5. Mga lumulupyo sa isla sa Kinatarkan nga namakwit tungod sa sinkhole, mahimo nang mubalik sa ilang mga Pinoyanan. Apan gipabantay sila sa panahon sa tinguan. King Perez, Suginlimi. Gipaybaw ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Baltasar Tribunalo Jr. mapabaliko na sila mga panimay ang mga namakwit nga residente tungod sa sinkhole sa Barangay Langob, Kinatarkan Island sa lungsod sa Santa Fe. Matod ni Tribunalo, wala na mudako ang sinkhole. Wa maging panilihok ang katong marker, no? Natong gi-kuan dito, gi-pabuntan. So based on their observation, wala man. So we might as well advise them. Hinoon gitambagan ng mga residente nga magbantay sa panahon sa ting-uwan tungod kay adunay agianan sa tubig sa dapit nga nahimutangan sa sinkhole. Matos lapit to sila sa balik yung karon kay wa man gyud duol gyud kayo, no? Distansya man ay na 5 or 10 meters siguro. So tanan mo balik gyud sila. Pero so far karon mayo man kayo ang dagat. Gitun-an na karon ang pag-relocate sa mga apektadong mulupyo. Susihon sa bang-ubang mga dapit sa isla kung aduna kini sinkholes aron malikay ang namuyo niini. Matud sa pangu sa PDRRMO, mobisita sa isla ang mga sakop sa Mines and Geosciences Bureau kagikan sa kauluhan. Wa pay gikatakda nga adlaw sa pagbisita sa gobernador sa isla. The director si Mr. Lorito Alboro sa MGB, magikuyog siya ni Go maybe next week or within the week. King Perez, News 5. Usa ka classroom sa dakbayan sa Talisay naligiran sa dagkong bato. Girekomendar sa Mines and Geosciences Bureau sa pag-relocate sa maong tunghaan. Jinky Bargio, Suginlimi. Sa milabay nga semana, naligiran og duha ka mga dagkong bato kining usa ka classroom sa Manipis Elementary School sa Campus 6 sa Talisay City tungod sa uwan nga dala sa Bagyong Henry. Daling gipahiklin ang mga estudyante sa grade 3 ug dinhi na lang sila sa stage magklase. Matod sa barangay kapitan sa Manipis, namiligro ang kahimtang sa mga tinun-an. Kagahapon, gibisita kini ni Division Superintendent Woodrow Denoyo. Kuan jud delikado jud kay tanan kay ang mga bato nagpatong. Mura ba sige kuan mahom kan ligid jud ang bato. Mo na ingon niya og mag-uwan gani. Di na lang jud paklasihan. Di na lang suspenso klase. Kagahapon gibisita sa mga sakop sa MGB kining maong tunghaan ug base sa ilang findings, delikado na nga klasihan pa kining maong classrooms. Apan nasuta nga di lang day kini mo'y problema tungod kay kasagaran dinhi sa mga classroom sa Manipis Elementary School na miligro sab sa landslide.
Kining punuan sa akasya og mahogani peligro sab nga matumba paingon sa classroom. Girekomendar sa MGB ang hinanali nga pagpangita og relocation site. Sa ubos sa eskwelahan, makita ang daghang residente. Sinay Lucrecia nga may mga gagmayng apo na balaka nga maligiran unya og bato. Balaka mamoy kana ang kuya man kay sa hugno kay kana ang humok na manggod ang yuta. Dili kusog ang uwan ni nanay pero kanunay man. Apan si Stephen nga grade 7, nasayod na sa angayang buhaton kung magsugod og pangatagak ang mga bato. Magkuan, kung namong kuan sa mga kamot, nya din di ka magawa sa kanang eskwelahan nya mo dagan sa kanang kuan sa wala mga kanang balay. Sa pagkakaroon nagpatabang na ang barangay sa ubang ahensya sa kagamhanan. Among kuan nga magpatabang sa gid miana nila gyud kuan kay kami lang mga ginikanan lang po diri di man gina madaha sa gid namo. Nya ang among kas barangay pagtirgong gagmaya po di man gina namo makaya. Jinky Bargio, News 5. Mikunod na ang pagdagsa sa mga langaw subay sa report sa team nga gipada ni 3rd District Board Member Gigi Sanchez sa mga apektadong barangay sa lungsod sa Asturias. Baguhay lang ni pagawas ang Environment Management Bureau sa DNR 7 nga nakalapas og 5 sa gilatid sa Environmental Compliance Certificate kon ECC ang Cebu TH Poultry House Corporation. Gipaabot pa hinuon ni Sanchez ang report gikan sa mga concerned departments sa Kapitolyo aron makahimo na siya og mga rekomendasyon subay sa hitabo. Una nang gipahibaw ni Sanchez nga pasirad-an gyud ang poultry kun mapamatud ang maoy hinungdan sa daghang langaw. Urgent attention. Kinahanglan yun. Multiply mo good ng flies. Every day, we all know daghang ikadaot, dili masunto dahil. So every single day here counts. Dili apektado ang College of Nursing sa Cebu City Medical Center sa gihimo sa Department of Health sa pag-downgrade sa level ni ini. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, moapilar sila sa Department of Health alang sa re-evaluation sa hospital. Kasamtangan nga nagklase ang mga nursing students sa building sa Cebu Technical School. Anaghihapon sila mag-duty sa kasamtangan nga City Hall nga gipahiluna sa building sa Bombero. As we go along, and if we can already have the facilities to raise it to another level, from level 1 to level 2, we will make the necessary request for them to re-evaluate. You know, to evolve into, it's like a process of evolution from level 1 to level 2. Kaya doon na may mga description, doon na may mga facilities. Ang key word yun is capability. Gireklamo og pagpanglugos ang usa ka Kenyan national sa usa ka single mother nga sales agent. Ang duha nagkaila sud sa mall ug nagkasabot nga magkita sa panimay sa Kenyan National. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gidakop sa Mabulo Police Station ang usa ka Kenyan national nga gireklamong nanglugo sa 22 anyos nga single mother nga taga-konsolasyon ug usa ka sales agent. Gipusasan kagabi si Kiplimo Lilay, 23 anyos nga giingong usa ka runner ug kasamtangang nagpuyo sa Santo Niño Village sa Barangay Banilad, Cebu City. Matud sa biktima nga una silang nagkita sa suspek niadtong miaging simana sa usa ka mall. Ana siya nako nga, "Hey girl, I like your legs." Ana siya moto ni ingon ko nga, "Oh, okay, thank you." Ana ra ko. Ya, lakaw ra ko ni sunod man jud siya ni siya nga kanang, "Can I get your number?" Atol sa ilang panag-istorya sa Kenyan iya kining gipahibaw nga nagtrabaho siya sa usa ka cable network ug usa sab siya kadalagang inahan. Gani nagpakaron ingnon siyang dunay hinigugma. Para dili siya magsamok kay I don't like foreigner jud sir. Sorry bisan og nagkalisod ko di jud ko anang foreigner sir. Dugang sa biktima nga nagtiksanay sila sa suspek niadtong Lunes ug iyang nasultian nga duna siya problema sa kwarta. Mao nga gipasaligan siya sa Kenyan nga tabangan siya basta mukuyog lang sa iyang gipuy-an kay magpadugang kinig channel sa iyang kibol. Matud sa reklamante nga samtang sila nag-istorya sud sa balay sa suspek, nibati siya og kahadlok. Mao nga iya kining gipananghiran nga muuli apan wa kuno musugot ang langyaw ug gisirad-an hinuon ang pultahan. Apan matud sa Kenyan National nga wa niya hilabti ang reklamante
ug gikawatan pa siyag kwarta. Iya kong hapa nga to sa kuan sir. Nya iyang giana akong liog. Makuman iya pa jung giana ba giana para di ko kasyagit niya. Iya man gipakusgan ang kuan. Gipakusgan ang sounds niya. Ningon siya kung mugawas kuno ko iya kuno kong kanang pakuanon sa kanang guard nga nangawat kuno ko og 5K niya. Oh, mao to sir, wala man ko mahimo sir kay kusgan man gyud siya sir. Iya man kong gipahapa, iya kong giumod sa kuan sir. Pag kumasiming nilab notay sir, iya man kong gisagpa. Yung gisagpa sa akong naong. I left the high in my house and I go to buy food. Coming back, my money is missing. When I texted that, why you steal my money, is telling me that I have first degree and second degree cousin military and police. Human midangop sa Mabulo Police Station ang reklamante. Nihimo dayon og follow-up operation ang kapulisan sa Mabulo. Positively identified siya sa victim na may nang rape niya, sir. Sir, sa resulta sa examination sa clinical na naputan din ni biktima. Naman naka-state nito, sir, na may blunt kuan sir ba? Blunt force? Trauma na, sir ba? Ako naka-state, sir. Actually, sir, medical term na, sir. Actually, ang doktor na, sir. Sa nga mo lang, sir, is positively identified siya sa victim, sir. Kuan, sir. May naglubos na, sir. Ray Pasaporte, News 5. Case closed na ang nahitabong pagpanulis sa usa ka pawn shop sa lungsod sa Balamban niadtong Domingo. Matod pa sa kapulisan sa probinsya, human nila madakpi ang leader sa robbery group nga naglihok sa Midwest of Cebu. Andrea Patenya, Suginlimi. Kining awom ug uwat sa tunga sa duha ka mga mata maoy timailhan sa mga saksi sa giilang leader sa grupong nanuli sa Palawan Pawn Shop sa Barangay Buanoy sa lungsod sa Balamban niadtong Domingo sa hapon, diin 300,000 pesos ang nakuha. Ang suspect giila nga si Lauro Vergara, taga-Dakbayan sa Toledo. Positibo kining giila sa 5 ka mga testigo, lakip na sa chief tanod sa maong barangay. Nadakpan ang suspect atol sa usa ka hot pursuit operation sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Tuburan kagahapon. Amo mo na siyang gitrack good ma'am. So cited siya dito sa Tuburan Barangay Poblasyon. Nya nag-wear man siyang jacket so considering nya doon na siya ay armas nga gitago. So we able to immobilize the subject na. Nakuhaan sila bora og kalibre 38 ug shabu nga mobalor og kapino sa kagatos kalibo ka pesos. Gihulagway sa saksing tanod nga ikaduhang kinabuhi na niya kini kay atol sa iyang pagresponde sa alarma, suway kining gipusil sa maguwang ni Vergara nga si Joel apan wa makabuto ang armas. Tulom ni sila. Kininduha diri ang gwardiya diri ang gitungan. So nung tanong ko sa gwardiya ko, "Dong, unsay problema?" Buto nga sunod akong lingi ni bunot itong usang kuan kanang libaton. Tanaw na ko siyang kamot kini kurog man ko kini og mupos di kaigo ni skuha. Mo tong iabante ko gabanti sigig pitik-pitik ang armas yun. Butyag ni Milan, duha nga sa tulo ka adlaw nang nagsigi og bisita ang grupo ni Vergara sa ilang barangay sa wa pa nahitabo ang pagpanulis. Nangutanan ako sa mga description dito sa kuan katong dito sa sa Palawan katong mga witness po ba ubad nga kung mao mong gining ko ana mao mong gining grupo kay wa jud lain kung duda ng grupo kay magsigir mo na sa nagagi-agi niya. Base sa mga intelligence reports nga nadawat sa Cebu Provincial Police Office, ang grupo ni Vergara maoy responsable sa sunod-sunod nga mga insidente sa highway robberies sa mga lugar sa Midwest Cebu sama sa Balamban ug Toledo. Ugani gituuhan nga kining ilang mga gagmayng pagpanulis mao ilang stratehiya aron punduhan ang mas dagkong operasyon. Actually, morning nakaila na tanin nila kay their names have been nanggawas na ni sa mga previous heists even though wala tayong mga specific witnesses. Mamaya itong problema labing inana walay mo stand as witness for fear of retribution or mahadlok sila. So karon nakakita tao chance na dakpan na ginato sila. But his name has been in our sa intelligence report nato nga engage in highway robberies. Matod sa PIB, maisip nga case closed na ang Palawan Pawn Shop robbery karon nga nasikop na ang leader sa grupo. Apan padayon gihapon ang ilang manhunt operation sa mga kauban niini nga naglakip sa igsuon sa dinakpan nga si Joel. Actually, ang usa nato nga na-trace is no longer in the province, is in the city na diri sa syudad. Actually continuous ang atong tracking.
the other groups, iya pa the other personalities, mao niya itong gitanaw nga naa pa dito. Andrea Patenia, News 5. On duty nga gwardya sa usa ka tambalanan nabunog human kulataha sa lalaking iyang gipangutana kung nganong gisapot. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kasamtangang gibalhog sa detention cell sa Fuente Jones Police Station 2 ang gwardya sa Cebu Community Hospital nga si Pedrito Aranco, kinsa sakop sa 3R Security Agency. Makita siyang naong ang bunog sa ubos nga bahin sa wang mata ug gisi sa ibabaw sa wang kilay. Human nasukmagan ni Fred Simbrino atol sa ilang panaglalis pasado alas 10 kagabi. Ang sundara anak kay abot na siya dito, arugante man siya na duty pa mi sa hospital. Natural na sa gwardiya nga on duty nga mangutana. Na daotan din na ako pag ingon niya nga nang boss, ang amo dire duty lang trabaho lang. Kuan man siya arugante man kayo. Kuno kog tingog, iso kuno kay ko, iso kung kay ka. Gumikan sa kalagot ni Simbrino, nagyaw-yaw kini hinungdan nga giduol kini sa gwardya. Na masangil pa kini nga maoy unang nisumbag kaniya apan wa makaigo. Balik lagi hamad mo kog sukmag mo, ano sa musulti ni mo? Sa sulti ni mo? Sukmag mo monongo. Sige, ka. Una yang na kan kay sige masag anak ko, datak mo siguro. Dawang mo ko. Mo sa kabalo wala lang kung nito pinili man ang tiil. Kisa may nagdakos nimo. Siya mo guard. Dugang pasangil ni Simbrino nga suway pa siyang gipusil ni Aranco gamit ang service firearm ni ini apan wa makabuto kay way bala. Wa ka mudagan? Dagan baga na nastungod. Di na ka unay time to react ba? Ihasan ang version mo ako mo. Kuan oy. Duty ko ta. Gipungan ko sa ako asawa mo tungwa ko kabantay na igo ko sa kumo man ni igo. Yeah. Nang lagi ni lugo man ni. Nigo lagi ni kumo. Alang kang Aranco, nga bisan og nabunog siya, andam gihapon siyang makig-ariglo og mangayog pasaylog ni Simbrino. Alang sa iyang pamilya, kay di siya gustong mawad-an og trabaho. Andam sab hinuon pasayloon ni Simbrino ang gwardya. Ray Pasaporte, News 5. Patay nang napalgan sa iyang inahanang usa ka 33 anyos nga lalaki kinsa na prisona kaniadto sa kasong pagpangawat. Gisubay karon sa kapulisan ang kalambigitan niini sa ginadiling drogas. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa bakanting luna dinhi sa sitio Kabatuan sa barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu, napalgang wa nay kinabuhi si Cesar Anudling alias Ayan. Kinsa dunay samad pinusilan sa buko-buko diin milapos ang bala sa dughan. Way nakakita kung kinsay mipatay sa biktima tungod sa kangit-ngit sa dapit. Apan nakadungog og buto-buto sa armas ang usa ka gwardya duol sa nahitabuan. Alas 11:17 nay nanawag sa barangay nga may shooting incident dire sa lugar sa Sitio Bato. Sitio Datag, barangay Maribago. Karon gikuyog na ako ang mga taga BPSO sa barangay. Naresponde mi dire. Dayon ni pagsusi namo dire sa lugar, amo nabtan ka ng patayng lawas sa usa ka lalaki. Og mingaw pod wa pod laing kuan tao. Akong nadunggan tulora kabuto, mori na ako nadunggan. Sunod yun mo na siya. Wag lain kita, mori na ako nadunggan tulo kabuto. Nagtuwang kapulisan nga gigukod pa sa mamumuno ang biktima kay nahabilin ang pikas paris sa iyang tsinilas, mga 15 metros ang distansya sa gihagbaan niini. Naghilag samtang nagsudong si Nanay Francisca sa iyang anak. Nagduda kini nga gibuhat kini sa mga taong way lingaw nga giingong nagpalibot sa usa ka tawo nga nagnegosyo og illegal nga druga sa ilang dapit. Kani way lain gid nga gidudahan ako. Kanang ilang pamaligya diri. Ang ako hinung anak mo na biktima sa ilang kabanyaga diri mga tao diri dapita. Kanang ilang pamaligyanan siya bu. Mao'y kuan nila siyabu gihapon, mampatay diri puro siyabu. Dugang sa nagbangutan nga inahan, nga human sa ilang panihapon kagabi, dunay nangitang duha ka tawo sa iyang anak. Nasayran sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office nga usa ka ex-convict ang biktima tungod sa kasong pagpangawat. Apan subayon gihapon sa kapulisan kung may kalambigitan ba sa drugas ang maong pagpatay sa biktima.
Ray Pasaporte, News 5. Dunay pagsaka sa crime volume sa dakbayan sa Sugbo base sa record sa IDMB kon Investigation and Detective Management Branch ni atong buwan sa Hulyo. Apan matud sa hepe sa maong buhatan, ang nakapadaghan sa crime records puros traffic cases. Andrea Patanya, Suginlimi. 11.9% ang pagsaka sa crime volume sa dakbayan sa Sugbo alang sa buwan sa Hulyo base sa record sa Investigation and Detective Management Branch kung IDMB sa Cebu City Police Office. Kung 968 lang ang kaso sa krimen sa Hunyo, misaka kini ngadto sa 1,181 sa buwan sa Hulyo. Giklaro sa hepe sa IDMB nga si Chief Inspector Eileen Recla nga ang maong pagsaka tungod sa bag-ong counting scheme karon diin di lang ang mga traffic cases nga reckless imprudence resulting to homicide and physical injuries ang iapil sa records, kundi lakip na sab ang reckless imprudence resulting to damage to property. Matud ni Recla, bugtong traffic cases ra ang nakapasaka sa crime volume sa dakbayan karon. Ug ang street crime ni menos pa man gani gikan sa 204 sa Hunyo ngadto na sa 105 sa Hulyo. Kadaghanan sa street crime mao ang pickpocketing ug shoplifting ug pagpaniun sud sa mga PUJs. Gipasabot ni Recla nga dakog natabang ang centralized deployment sa kapulisan sa pagmeno sa street crime karon sa Cebu City. Kuan na siya mo kanang tanan nga station including special units i-deploy sa mga crime-prone area. Samtang misugyot si Cebu City Police Office Director Noli Romana nga aron maminosan ang mga aksidente sa kadalanan, kinahanglan mas pahugtan sa sitom ug sa Traffic Patrol Group ang implementasyon sa mga lagda sa trapiko. We strictly enforce speed limit. Speed limit karamihan ng mga aksidente is because reckless yung mga drivers lalo na pagka 10 oras na. So talaga kailangan din ng sitom ng support na kailangan. Gipahibaw sab niini nga buot niyang i-adjust ang schedule sa ilang random checkpoints human sa sunod-sunod nga kaso sa pagpamusil sa Barangay Tisa ug Mambaling ni adtong Lunes nga parehong nahitabo og adlawan. Yun nga ang sinasabi natin na kailangan baguhin na namin yung checkpoint times to address yung firearms na gumagala sa kalye natin. Hindi natin formally ma-check naman lahat. So kung sa oras na yan, daylight, or broad daylight, so adjust na naman kami ng aming checkpoints. Gipaybaw sab ni Recla nga nakalingkawas na si Chief Inspector Chuck Barandog sa kasong administratiba, human nasakpang tuyong mipaus-us sa crime statistics sa ilang presinto niadtong hepe pa kini sa Cebu City Police Station 2. Igon na lang nga gihatagan og warning ni Romana si Barandog, human kini mipasabot nga wa niya tuyuang nga di isumite ang pipila ka mga krimen sa ilang area of responsibility ngadto sa IDMB ug wa ra sila nagasinabot sa iyang investigador kaniadto. Gipalabas niya to nga sige gid siya og remind siya investigator na tanan nga incident i-report gyud, but ang investigator sad nagkuan sa atong police officer na only those incident nga mabalidate gyud sa area kung nabay yun hitabo ang dapat gyud nga i-account. Andrea Patenya, News 5. Mga police station sa amihan ng Sugbo nga naapektuhan sa bagyong Yolanda, gipanghatagan og bagong mga gamit nga makatabang sa ilang operasyon. Mga bagong computer sets ang gihatag sa 5 ka mga police station sa Northern Cebu nga grabing naapektuhan atol sa bagyong Yolanda kagahapon sa buntag. Kini nagagikan sa Philippine National Police Foundation Incorporated. Naglangkod kini sa mga presinto sa Bugo City, Medellin, Daan Bantayan ug San Remigio. Samtang gawa sa computer set, nakadawat sab og bagong motorsiklo ang Bugo City Police Station. Pinaagi sa search warrant, natigayon sa ganihang buntag ang operasyon sa Pardo Police Station sa usa ka panimalay sa Barangay Bulacau, batok sa gingong tigpayuhot ug shabu sa dapit. Giubanan ng aksyon ni Ray Pasaporte.
Dala ang search warrant nga giisyu ni Judge Soliver Peras sayo kaganinang buntag gisong sa kapulisan sa Pardo Police Station. Uban ang ilang hepe, ang usa ka Pinoy-anan diin nagpuyo ang gidudahang drug poser sa sitio Lower Sario sa Barangay Bulacau. Unang gituktok sa mga pulis ang pultahan sa balay ni Deborah Reyes, ang inahan sa subject sa search warrant nga si Frederick Reyes. Nanggawa sa ilang tagsa-tagsa ka kwarto ang mga nangatulog apan wa si Frederick. Gituktok sa mga pulis kining gamay nga pultahan apan wa dayon sila ablihi. Pagkataod-taod, nigawas ang usa ka lalaki nga nag-sleeveless, nga nagbitbit og iPad og cellphone. Siya di ay si Frederick. Wa dayon makasugod og search ang kapulisan sa kwarto kay gipaabot pa ang barangay opisyal. Dihang niabot na ang usa ka babaeng konsihal, gisugdan dayon ang pag-search. Nagtuwang kapulisan nga nagbahig og shabu si Frederick, mao nga wa dayon kini mangabli sa pultahan. Tungod sa karatol sa dinakpan, nagkatag ang lugas sa shabu. Nakuha kining duha ka medium pack og laing duha pa kagagmay nga gituwa ang shabu. Sumpak kun improvised pugakhang og mga drug paraphernalia. Sawa panahuman ang mga pulis, niabot kining babay og nilipot sa luyo. Diin tuwa si Frederick, naghilak ang maong babay ug matud sa dinakpan, iya kining asawa. Dugang sa suspek nga ginagmay ra nga shabu ang iyang paliton kay alang ra sa iyang konsumo. Dugang niini nga binangop siya sa maong bisyo human mataktak sa City Hall ni adtong tuig 2000 isip usa ka liquor licensing inspector. Orgiti na ko anak ko siya. Pag sa ko ikapasahin sa ko, mamil nito ba? Naamjay bilin sa na ko an. Kuno nimo. Kuno nimo sir nga nag maligya ka. Shabu. Wasi ngon maligya. Ako lang mahugog uli ra ko ra pag konsumo. Gamay ra kay ako kuha dyan di na lang dinag ko. Kapin usa ka buwan nang gipanid-an sa Pardo Police Reyes ug gani ila pa kining gipalitan og shabu. Niadtong Hulyo 17, di na kumpirmar kining shabu human ilang gipa-examine sa crime lab, mao nga ila kining gi-applyan og search warrant. Gingong makahalin og 10 ngadto sa 20 gramos matag simana si Reyes. Diin ang area niini maong mga kasikbit nga sitio sa Bulacau. Kaning operation this is actually in line sa directive sa atong regional director to step up our offensive against illegal drugs. Ang operations natin ay sustain natin parati tayong nag-push through sa ating mga programs, lalo na sa illegal drugs. Sabi nga ng ating regional director, si Chief Superintendent Tom Banyas, tuloy ang laban. Hindi ito lingas kugon, hindi ito pakitang tao o papogi lang. Sincero ito at tuloy ang laban. Ray Pasaporte, News 5. Duha ka lalaki na sapang na maligya og nubain sa Barangay Camagayan. Ryan Sorote, Suginlimi. Giangkon sa mga dinakpan nga silang J.R. Bacalso ug Robel Villaro nga paingon silang mamaligya ini mga nubain sa sudulon nga bahin sa Barangay Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Og samtang naghuwat sila sa ilang buyers, miabot ang mga pulis ug gidakop sila. Nakuhaan ang mga ditakpan og 30 ka ampule sa nubain. Natigay ng operasyon sa Parian Police human sila nakadawat og impormasyon. Ang yatag instruction mo katong balay nga kanang walay suga na lampalilya lang. Ang mga tao na ko, dito naman diya. So, diretso, dito. Kaabta na mo dito, paabot sa ilabayan. Dugang sa Parian Police, nga di taga Camagayan ang mga dinakban base sa pamahayag sa mga residente sa dapit. Mato ni Bacalso, nga igo lang silang gisugo nga ibaligya ang duha ka karton nga nubain nga gingong nahibilin sa taxi sa iyang ama-ama. Gipasaligan siya og porsyento sa iyang ama-ama mao nga iya kining gidala sa Camagayan. Gipay mangnuan na di ay daan si Bacalso sa iyang kapuyo nga di ipaday ng pagbaligya sa mauma kontrabando apan wa kini magpatuo. Imong stepfather may pabaligya nimo? Nabili mo sa taxi, dugay naman sa mo O nya? Mato, wala naman siya mo drive. Nya? Then nakitaan mo na sa akong uyuan na magbinday na dahil mato gitawagan ko na ikuan din. Dispose? Ipangita o kaya mo palit. Kung kira ko na mo ibaligya ba kay di ako nang baligyaanan.
Gibalog karon sa Prean Police Station ang madinakban o gihikay ang kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act o 2002. Ryan Sorote, News 5. Gipaabot ni Barangay Kapitan Joel Garganera ang mga confirmatory test sa gihimong drug test sa mga barangay officials. Si Garganera kinsa Vice President sa Association of Barangay Councils gitahasan sa pag-imbestigar sa kalambigitan sa mga barangay officials sa mga illegal drug operations. Wala pa'y ginganlan si Garganera kung kinsa ang nalambigit niini. I'm not privy to that information. Wala makumbinser ang Kapitolyo nga walay nakuha nga droga sa gihimong inspeksyon sa PIDEA sulod sa Provincial Jail. Samtang girekomendar usab nga ibalhin ang 5 ka jail guards nga gituhuan nga nalambigit sa pagpasulod og shabu sa CPDRC. King Perez, Sugin Limi. How come they were able to get katong paraphernalia? So kinihinong sa Greyhound nga every cell wala gyud nakuha bisag usa. Nadawat na ni Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission Executive Director Joey Herrera ang report gikan sa PIDEA 7 sa gihimo niini nga anti-illegal drug operation niadtong Domingo sud sa CPDRC. Suma sa gibutyag sa tikpamaba sa PIDEA 7 kagahapon, way nakuhang drogas ug drug paraphernalia sud sa bilangguan. Apan matud ni Herrera nga kinahanglan pang susihon ng operasyon sa PIDEA 7, labaw na ang ilang gihimong pamaagi sa inspeksyon. Matud sa Executive Director, ang ay susihon kung nganon nag-una-una ang PIDEA 7 sa maong operasyon, nga wa magpahipaw sa sipadak. Ang gipangayo lang sa CPDRC atul sa maong adlaw, maong pagdala og K9 dogs aron mususi sa mga dalaw. Kuwang to siya sa coordination. Matud ni Herrera, susihon sa komisyon kung giunsa paghimo ang aktual nga inspeksyon sa gatusan ka mga selda sud sa Provincial Jail. Gikati nga sa Executive Director nga way nakuha ang PIDEA nga mga drogas o mga kahimanan paggamit ni ini. Sa unang pag-inspeksyon sa CPDRC sa miaging semana, nasakpan ang mga drug paraphernalia sud sa selda ni Gino Pilapil. Si Pilapil ang gila sa usa ka dinakpan sa usa ka buy-bust operation nga si Jocelyn Correa nga mo'y naghatag kaniya og drogas aron ibaligya. Gibartulina si Pilapil human sa inspeksyon, apan gipagawas na usab karon. If you start from one cell, igabot mo si ka-20, ka-25, kung ako, if I have a malicious mind, they can really dispose that already or hide it properly. Nga, igabot nila sa ika-50, sa 60 nga selda, bisag na pa na Greyhound, wala dyan na. Nasunog at the time, but not beforehand. Ipaklaro sab ni Herrera kung ana ba ang 5 ka mga jail guards nga gidudahan nga nalambigit sa pagpasudog shabu sa bilangguan. Ingon man siya nga naay 5 ilang gidudahan. So we would like to know kung naabay usa na duty diha. Well, nagpabiling gyapon natong pagtuda. Nagpabiling gyapon, yes. Ako nagduda gyud ko nga nagyapon diha. Uyon si Davides sa sugyot sa jail warden nga balhinon usa ang 5 ka mga suspected jail guards samtang padayon pang gisusi ang kontrobersiya. Gipaabot pa sa gobernador ang report gikan sa mga kadagkuan sa CPDRC sa ilang gihimong investigasyon. Kung casuals or wala matay job order nga guards, if they're casuals then they have to be severed. Ang ilang services will have to be severed. So. Kung mo na yung recommendation, for as long as dili mo suffer ang security sa jail, kung lima mo na niya, tingali at first, kanang kuwang nga siya daan o gwardya niya, kuwaan pa yun niyang 5. King Perez, News 5. Aron di mapasakaan og kasong administratiba, gimanduan ang tanang police station chief sa Dakbayan sa Sugbo nga mo-serve og di mo menos 2 ka search warrants matag buwan sugod karong buwana sa ilang area of responsibilities. Kinisubay sa kamanduan sa labaw sa Regional Police Office nga all-out war batok sa drugas. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gilibot ni Cebu City Police Office Director Noli Romana ang pipila ka mga police station sa Dakbayan sa Sugbo kaganihang buntag aron kamustahon ang ilang mga gipang-umol nga drug operations subay sa mando ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas alang sa all-out war batok droga sa rehiyon. Gi-monitor ni Romana ang compliance sa mga station chief sa matag presinto sa bag-uhay ra nga gipakanaog nga mando ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa diin matag police station sa Sugbo kinahanglang makaserve og di mo menos 2 ka search warrants alang sa anti-illegal drugs operation matagbuwan sugod karong Agosto. Kundi makakota, mag-atubang og kasong administratiba ang mga hepe sa police station. Maybe I have to explain first. No?
Ay kung justifiable ba ng explanation, I think hindi naman sila magkakaroon ng administrative charges, but malinaw naman yung sa plano from the very beginning. Giawhag sab ni Romana ang mga station chief sa paglapas sa quota ug kinahanglang tarungon ang implementasyon niini. Ang gusto kong ma-institutionalize din yung merong briefing, no, bago mag-start at debriefing pagkatapos. Yung debriefing or critic after the operation, kailangan yun. So that we will learn some lessons and share it with the other stations kung sakasakali. Gipahibaw sab ni Romana nga karong buwana, upat na ka mga police stations ang nakaserve og usa ka search warrant, samtang padayon pa ang development sa mga operasyon sa ubang presinto. So far, I'm satisfied naman sa takbo. Timeline-wise, results-wise, word has it na maalis na sila, no? Nag-aalis na yung iba. So, it should be really a region-wide effort. So, it is good. Do you see a decline in the number of drug pushers po dito sa Cebu City, sir? Magde-decline talaga siya. Ever since na dumating ang ating regional director. Gawa sa pag-monitor sa drug operation sa Matag Police Station, gitanaw sab niya ang kondisyon sa ilang mga buhatan aron masayran kung unsa nga mga presinto ang kinahanglang i-renovate aron iyang mapadangat sa Cebu City Government atul sa ilang Police Coordinating and Advisory Council meeting. Matud ni Romana, duna na say pundo gikan sa business sector alang sa renovation sa Pardo Police Station ug gihuwat na lang nga mahuman ang project design alang niini. Andrea Patenia, News 5. Bisan wa pa mabot sa buhatan sa gobernador ang mga dokumento sa pag-award sa winning bidders sa security services contract sa Kapitolyo, may paibawdaan si Governor Junjun Davide nga approve na ang maong mga kontrata. Ipaabot na lang ni Davide ang maong mga dokumento aron hingpit na niyang mapirmahan subay sa paghatag sa Provincial Board kaniya og authority. Ang Tactical Security Agency mo'y nakadaog sa Area 1 contract sa bid price nga dulan 20 milyones pesos, samtang ang GDS Security Agency ang mo-deploy og mga security guards sa Area 2 nga dunay bid price nga dulan 17 milyones pesos. Ang mga kontrata epektibo sud sa usa ka tuig. Karong Agosto 15 ang target date sa pagpatrabaho sa mga gwardya human sa 2 ka buwan nga why outsource security guards ang mga buhatan sa Kapitolyo. It's just not on my table yet. Ila pa manggi ko ang tingali sa back, ila manggi itay pangkon. Vice Mayor Edgar Labella miadto sa Cabang Falls alang sa pagsusi sa potential niini nga mahimong usa ka tourist destination. May uban kaniya si Leslie Caminade Vistil. Gibaklay ni Acting Mayor Edgar Labella ang 2 kilometros nga bukid aron pag-adto sa usa ka tinaguang paraiso sa Barangay Budlaan. Buot susihon ni Labella ang kapeligro sa Cabang Waterfalls nga sagad adunay mamatay kon maligo. Matud ni Barangay Captain Nerissa Antulihaw, kasagaran nga mobisita sa waterfalls, wa masayod nga lawom kini. Kami good kanang ang mga ri dili man good mo pahibaw sa barangay mo ditso na malang good nga ri kun man pahibaw pa sila na adyo tanod nga mo ari. Ang Cabang Falls usa sa mga dapit nga wa pa kaayo madiskubrihi sa mga turista, mapalokal man ulangyaw. Hinungdan nga plano karon sa barangay ug kagamhanan sa Sugbo nga himuon kining usa sa mga tourist spot sa Dakbayan. Nakita ni Labella nga angayang i-develop ang waterfalls ug butangan sa insaktong mga pahimangno alang sa musuroy ug mga ligo. Sa kadangog ug kalisod sa agianan mao ang kasagaran nga reklamo sa pag-adto niini. Si Labella mipasalig nga suportahan ang pag-develop sa maong lugar aron mahimong tourist spot. Ang barangay, this could be a potential tourist destination. Of course, ang barangay, doon na sa sila unya maka-income generating, unya makahatag og panginabuhi sa mga namuyo din. This is a pocket of, this is a secret paradise para nako, no? Kay nindot magyud tan-awon. Mopas gid mi og resolution sa City Council nga iya sang ipaabot nga among ibutang sa among resolution nga kinahanglan gud mi og budget para ma-develop. Kay mao man gini nakakuwang ang budget ra gyud. Kung mo ari gani dinhi mo take sila og risk for adventure purpose, ilang sapatos
dili kanang basketball shoes, dili sa sapatos nga kanang ordinary lang mga kanang way spike sa ilawom, dapat mountain shoes, no? Pang trekking. Si Fred Quijano nga unang nakaani sa waterfalls mihulagway sa kaanindot sa lugar ug misugyot kung unsay angay buhaton niini. Dagan-dagan ba i-develop dere? Like Ang agyanan kanang sa mga ubang nga dili kaya ba? Yang place di pa kaya siya pa mo. Leslie Camina de Vestil, News 5. Way plano ug wa say negosasyon matod pa ni 4th District Board Member San Shimura nga mubalhin siya sa Liberal Party. Kinisubay sa mga migawas nga taho nga mubalhin ang bukal sa partido sa mayorya sa Provincial Board nga mga sakop sa Partido Liberal ug sa tataw nga pagsuporta ni Shimura kang Governor Junjun Davide nga mao standard bearer sa Liberal Party sa Sugbo. Gitataw ni Shimura nga igo lang siya pagsuporta sa gobernador ug wa magpasabot nga mulabang na siya og partido niini. Murag di gid ni tamo. Amo ang Congressman Benhur Salimbangon, which is dili gid sad mahimo nga mag-Liberal Party kay iyang kontra ngadto standard bearer man sa district. Hingpit nang gipirmahan sa kadagkuan sa Smart Communications Incorporated, Inupab Media ug ni Governor Junjun Davide ang Memorandum of Understanding alang sa pagpatuman sa digital tourism sa probinsya sa Sugbo. Ang maong proyekto sa Smart nga gidevelop sa Cebu-based nga Inupab Media mao'y labing una sa tibok nasod. Pinaagi sa mobile applications ug electronic books isip tourism guide sa mga key destinations sa Sugbo, daling maka-access ang mga turista, ingon man ang mga Sugboanon sa mga kasayuran bahin sa kabilin sa Sugbo. Lakip na nini ang pagbutang og interactive tourism markers sa mga inilang heritage and tourism sites gamit ang QR code alang sa mga iPhone users ug NFC chips alang sa mga Android smartphones. Ma-download dayon ang maong mga kasayuran. Napatuman na ang maong proyekto sa mga lungsod sa Argao ug Bolhoon ug sa Dakbayan sa Karkar. Ug kasamtangang gitapos ang laing Boss Tourism Circuit didto sa lungsod sa Oslob, Sambuan ug Santander. This is a digital product. It is being updated continually. So if we find new information, if we find new photographs that we can use, among iputang din namin. First of all, we believe in the project. That's why we're fully supporting it. We're supporting it in terms of technology because when you download, it requires data connectivity. So it also challenges us to, ensure that we have very good coverage especially in areas where this is present. Ako din any contribution of any katabang yun for tourists. Those interested to see different places to visit different spots here in the province. Gisaulog karong adlaw ang 445th founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Sama sa usa ka fiesta ang masaksihan sa pagsaulog sa Kapitolyo sa maong okasyon. Nakigsaulog si King Perez. Gisugdan sa usa ka santos nga misa sud sa Capitol Social Hall ang ika-445 katuig nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Gitambungan kini ni Governor Junjun Davide, Vice Gobernadora Agnes Magpale, mga department heads, provincial board members ug atusan ka mga empleyado sa Kapitolyo. Because government is the cornerstone of community. It is when we feel each other's presence, helping each other, facilitated by government, that there can be sense of presence in each and every corner in the province of Cebu. Pagkaudto, nagsalo-salo ang mga empleyado og kadagkuan sa Kapitolyo uban sa mga bisita. Gipasundayag sab sa mga empleyado sa Kapitolyo ang sayaw sa dekada 80. Nunot sa kasaulugan, makadawat og anniversary bonus ang tanang regular ug casual employee sa Kapitolyo. Gihunghong sa gobernador ni ining inyong tigbalita ang kantidad nga madawat karong tuiga.
Ug matod ni Governor Junjun Davide, 15,000 pesos ang madawat nga anniversary bonus sa matag empleyado gawas pa sa ubang pahalipay sa maining mga sinakong bugas. Mensahe ni Governor Junjun Davide alang sa mga Subuanon karong kasaulugan sa ika-445 katuig nga kasumaran sa pagkamugna sa lalawigan sa Sugbo, mao ang paghandom sa mga sakripisyo ug mga kalampusan sa mga miaging henerasyon nga nakatabang sa pagpabarug sa lalawigan sa Sugbo. Labaw na nga hangtod karon, nagpabilin ang lalawigan sa Sugbo isip usa sa mga labing progresibong lalawigan sa nasod. We will still strive magpadayon ang atong paningkamot na mulambo gihapon, mulambo og ang atong mga kaigsunan ug atong lalawigan sa Sugbo. King Perez, News 5. Attorney Georgia, atong i-greet ang mga Subuanon ug ang atong provincial officials sa ilahang ato ang 445th year nga founding anniversary. Bitaw, Glenn. That's right. Also man, how do you say it? Happy 445th founding anniversary? Happy anniversary. Yeah. Well, happy anniversary. Everyone, tanang Subuanon. Number 1 destination sa province, unsa man? Imuha, para nimo. Daghan kay Glenn. I can't think of one right now. Ikaw kung sa man imo. Malapascua, Bantayan. Yes, that's true. Karon Oslob. Oslob. Yes, everyone's going to Oslob. That's true. Because of the whale sharks. That's right. Mo nang atong awhagon na itong mga kaigsunan. Pagsuroy, no? Ug explore the Cebu province. Cabang Falls. It's their city. Yes, well, that's true. City man day to. But now they're promoting it anyways. It still belongs to the province of Cebu. Well, when I was in college, I think I went there. Pero dugay na kaayo. Murag, I have a friend magud who lived there, Glenn. So, but it was so long ago na. Siguro karon. Nasuroy na ko puhon. Pohon. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!